paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kanya mananday taginatang mau. Ice crusher kan blender. Apay? Apay, agnegosyo kaya. Usaran ta ano kastaan na po daw. Kanya ti kayat mo asaway. Agarami dakto iti ice cream kan ice candy akanon ta. Ay, adula amin day ta paggasgasto sa miti kwarta. Na, kay mausar mo dagitaw. No agnegosyo kay iti ice cream isaw. Angam sa amang arot. Anya. Gumatang kamot iti halo-halaw, kabadong. Ay, naimbag ka pa'y maray. Kada usar na, day ta ginatang mau. Anya, Ngam nituyang ka, ay na, iduldulin na langin kaya't mo asawan, at damot kaste ginatang ni Mari Tuyang. Way, adda. Umay ko kumaibag aking ka, tagatangam langin. Ay, at damotin naghatang ka, kabadong. Hey, win nga raw, maray. Nakagatang gaya man daan timba ng iti baro aref da kwaraw. Una na Tuyang. Nimbag lang at daw sa randamot Manungay ti pinanggatang da iti dayta. Diyan mau. Kahit mo ka di mati gumatang. Kasta nga raw da. Ay kahit ingkaad kanbas tapos na mong ti presyo na. Ay, insardeng mo mati tricycle mo. Unang kain. Tulungan dakman ang mga diskarga iti ref. Ref nagpaisaw, tiing karga. Paghatang kanyak ni Nana Tuyang. Kaya hindi pa rin ba doon? Adi umay. Hindi ko Hindi na amaw, ti may papaniti day tao Na So pag tinulungan tanang kay, pantay di balay ta. Ay, kwaraw! Ha? Ang yaman ang tandakan. Una na Tuyang. Kat sa paila ko mata, magustuhan nyo dito ginatang ko aripiyaw. Ay, uray anya tibuyan na. Tinaskal at direct may. so mo ilagayam nga awang ka edikal man, taada ka dito'y pare. Ay, kituin na pare. Pagda nga ron dito'y banggag may. So nga wanak ijay. Naglawat di nalusap na pagmulaan nyo Awan kasi iti saganak pa nga umuna ti pagmulaan pare. Ay, anyat ni mula yaw. Mulaan mi man kinituyang ko kumaikit, puro mais, pare. Ay, mayat Baring man no, maranaan mi tinangina, presya. Ay, kay kararagyo Man pare, kung gumatang kami to, iti may sakapan na bukal ti mais. Ay, saan day ka pati bukil ti balata. Ay, pare. Wala yung iti aglawlaw ti bangkag yun. Ay, pare, ikandak to no agbunga da Ay, kit mo na pare. No problem. Nakamake up kamot Mari Tuyang. Napintas pa iti bestida. Siyempre mata, marikwanan. Sa dino aya, ti papanam. Agpasyudadak man mo't maray. Agpasyadak mata. Ni kabadungay, ape adi mo kadwa ita. Napanan nagyan ijay bangkag may. Taiso kanupay ijay madalusan na. Umagawagayam ni kabadung agtrabaho ngamsi ka. Trabaho nanday ta. Taiso ti lalaki maray. Ay, kasjay. Wen, panag ko na. Trabaho dagiti maskulado day ta maray. Apay, masapula maskulado ti may sa ataw, santo agtrabaho. At daawag kanyak ni Mari Tuyang, kwaro. Abay ka na kagawad. Mapan mo kanusab tan ijay ili itamot laag. Ha? Abay ka na. Ado ka no ti kargana, kat di na maaway. Kunat-unuan niya itayay. Sige, mapanak na rudain. Ay, wan, taamang ano ko naun na, adyak imbagakan ka. Agyaman naktadakan ko araw. Ano na kita ginat-gatang nyo ayan? Siyempre, anda makan, anda ay ayam, kan al-alikaman. Ha? Wow, ang damot nagpaiso nagdakil at hidibir. Siyempre, akwarong pang-display ti salas may kinibaraw. Nangalahan nyo nga iti ado akwartayaw. Nalipatam ka dahin, ngagmulmula kami mat ijay bangkag may. Ha?
Ewan gayam niya. Nalipata ka naglawagan ti bangkag niyaw. Adamot mapaglakwan may kadagiti apit may jay bangkag may. Ay, sana all na lang, nanatuyang. Ay na, nagpipintas dagiti sabong mo dito, Marituyang. Ginatang ko dagita ijay ilay, maray. Ay naibagman, ta nakagatang kay ti kasta. Naimbag lang ar-arti ti aglawlaw may. Ala, may kanta humunagtan. Sigay. Tugaw ka pa itain nakalaon ti merienda di tarif. Nakagatang kagayam iti rifyaw. Maray. Iso nga inak kitaan. Ang mga nunalamiisan jay Diyos at hinimpla. Apay ngay, saan mo tin agumanga na marikwanang Ti anya, daytoy kabarbaro arif aginatangkaw na apay ngay nga ta. ay sayang ti kwarta nga inggatang mo no kasta. Nagpatpat naglaeng nga inusar ka, nadadaelaan. Aguray ka. Inkabil mo itay bigatin na pudot adanom kunam. Kasta nga rod maray. Ay awanin amaray, nadadaelan ti ripmaw. Anya, Basaam pa'y ngamin ti pakaam mo may papan iti rep aginatang mo. ha? Tapno ammom ti ar-aramidam. Abay, nanatuyang. Anya ti mapaspasama. Ay madanagan akwarog. Ang mga nusumang putin ni Badong. Ha? Masapul ang maipatarimaan ko adagos ti rep sakbay ang makita na. Anya? Ay na, kartingam ko araw, iruwar mong tiraip, pang-aasayin. Anya nga minaya dayta, tuyeng. Ay, sus. Badong. Naimbagtad na kayo, tataba daw. Naggapon dayta basit arayp. Ginatang ni nanatuyang dayta, tataba daw. Anya! Kano binalagan ka nga rodin iday? Danga! Ay badong. Wala nga rodin may kabel mo itirayp. Gumatang ka pa ilang mic. Sige tataba daw. Nanatuyang, inakpay. Ay. Agasam nga dayta paggasgas to sa mlangit ti kwarta. Ay, isa na bali, tamausar maut. No gumatan ka, kahit tayo pagkwartahan na. Nawadan. Ay, badong. Ayan ti kwarta nga impaduling ko king ka. Ha? Itad mo kanyak. Tabi ti masapol ko agatangay. Kasi ti abo daw. Ay, ko nagastos ko amin akwartaan naglakwan itim mo na nga apit ta. Kanya! Pinanawak da tataba no kananatuyang anggal. Anya? Mabuti nga main. Tagap padan adwa. Ay apay nga, apay nanawam. Kuha nga main. Ay awanin ati mga nawa no aglaban da. Ay wala niya. Apay ajak na lagip dayta. Ay agsubli ka. Ang mga no anyat mapasamak. Ay, agsubliak man langay. Anay ko badong kasyan na ka di. Kakasya nga trabaho ijay bangkag. Ngamday tamot at paspasyarte amam. Anay badong. Kas kada gumatgatang iti bambanag dita, di mo mausan. Ay, anay ko. Amangan pa'y kayo dinod dapay lalaki mo na. Awan. Ay, umay ka man. Badong. Umay ka man tayo pulado ka malangan di tatawa. Tataba daw. Stop 8. Warap. Di yu ipala daw ni nanatuyang. Pagsaritaan niya, unuan niya man ti parikot siya. Ay, agyaman ako araw. Nanatuyang. Doon saan agapukin ka? Ang mga nunataya kaun. Wala niya man na nanatuyang. Inaramid ko lang tinasayaat. Ay, kagurak ni ba daw? Lawlawan ko na nakiasawa kan kwa na. Oy, lakay kan bakit kaya nanatuyang. At tinulong kayo kit di adwa para iti pagsayaatan niyaw. Ay, saan? Kaya't kunti makisira ni ba daw? Yan.
Ay saman pa ya, buti nga arak mo dito, mare. Ay na, nabartukan ka ba dong? Ang mga nusaan mo na kabailan. Ay, kapalakpay, mare. Isungay kan lakpay, pangasip. Anya? Kaya't kung ay bardakan ni ti usto, ti parikot ko, mare. Anya nga minaya ti parikot mo. Ay, kanituya nga. Mabwisit aki di tayo nga asawa. Kabadong, saan nga arak ti mangsulbar iti parikot mo? Anya? Pagsaritaan nyo kiti tinasaya at ti amin. Apay ang nagbartek ka ba daw? Kapoy tiyaramid mo. Kalbag ka. Anya? Ninam na maglaki din nga da kwartang igatang ko iti abono. Si Milya, kinamin na masapsapol ko. Nga agtalan. Badaong. Naghayan, ginastos mo lang iti awan kay iskan na banag. Pakawanan na ko ba? Kwarta lang dayjay, masukatan tao. Ay, naglaing kalaki di sumungbat-sungbati na ya. Ay, may kamandam! Ay, taray tuyang! Taray! Hey! Ay, taray! Tulong! Karupa! Ay, mare! Ay, pasensya kan, kapitan. Apay aya. Dito yak kumabalayo ang maturog itarabi ay. Ay, pangaasim tadi ka guro nga aba. Ala, umay ka. Ay, ang yaman na, kapitan. Apay kaya't mo akabilin ni Mare Tuyang. Wine pare, nasakay ngamin tinakam ko kingkwana. Ginastos na ti kwartame. Nagsaritaan nyo ko maitinasaya at Ay, awanan ti igatang ko iti abono kan si Milya pare. Saan na balay? Basta maurnos yung laang tiririyaw. Ay, pare. Tapno saan kayo akasla asukin po sa nga agap-apa? Ha? Namin ni Mare Tuyang basol na. Wanang... Dumaw dawat iti pa makawan. Iso pakawan namon paray. Sige pare, pakawanag. Basta agkari adinan ulitay. Good. Tapno maurnos yun ti amin. Anyat mako na maray. Wan, ikaraik ba daw? Jaktun ulitin tinaramid ka. Kat agyaman kapitan. Ngamay na. Jakon makamula itabulan. Ay, apo ay amot ti kastoy abiyag aya. Pare. Alay. Bye-bye amon. Ay, apo. Unayin aya. Unayan. Ay, di ka agsangit nay. Ay, saan pare? Ngam nagsakit la talaga tinakam ko. Ay, tapno saan nga agsakit? Pa? Ikang ka iti pagpuunap. Ha? Tapno makamula ka manayin. Ay na. Ay, agyaman na pare. Ay, agyaman na. Bayadam to Ay nanatoyang aya. Saan ngamin at ila kumpurmi dita tigat-gatangem. Nga oray mat saan nga importante. Dagiti kat kang runaan amasapsapol nyo ti pangpangrunang agatangan. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ay estasyon. Agyaman ka rin, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maribanang, tulungan ta ni Mari Tuyang. Kaasim mo ti panagbiagda nga agasawa. Nay, apay aya, kat agpapada tayo laeng met iti panagbiag. Ay na, kimaro ti kinariga ti panagbiagda. Kasanaw, ultimo bugoong, awananda.
Ay, unay mo't apa nagbiag daytan. Iso atulungan talat taidan no umay da dumawat. Iti buggoong. Oray anya ditan Apay, awan trabaho ni Badong Aya. Kano si Mardang di construction a pagtrabahuan na di ta kalsada. Aya. Wan nga raw da. Iso akaasida. Ne, apay ang makaluluwa dagiti matamken ice mo, pare. Talaga mo't ang makaluluwa, pare. Apay na! Ay, kasi kami nga ron kinituyang ka. Ay, dunggan, pare. Hawanan trabaho. Ay, una, nadamag ko nga awanin. Awan may isa ang mekanan mi, pare. Ay, staya. Ay, Banang! Woo! Oh. Banang! Umay ka dito. Apay Aya. Ay, ikaman iti bagas ni pare Badong. Awan kanuti kanunda. Mabit laeng, tay nakmangala. Ay, nayo na mamaray. Tapamigat mi payain. Nangag na nga tabaray. Ay, nangagnan sa. Saan mo't atulang ni Banang? Iraman mo pa'y gaya man, ti pangal daw may, hindi ko mari matuyang, maray. Nangag naman nga tan, paray. Ay, nangag na. Di kagdana. No adda taraken mo dita, asan mo akay kayat, kwaraw. Itad mo laengen kada kami kinitatam abadong. Anya, taraken na saan ko akay kayat. Jay ngay taraken mo anak hutaw. Nakusim amangan, managsakay, wano agtrangkasaw. Itad mo kada kamay. Kasta gayam ti kayat mo asaway. Wan, taawan si daan mi kinitatam abadong. Kasi kami maut. Ay, kasi kayo mo't atalaga no kasta. Ala, itiliwan kayo man iti sidain niyaw. Ay na, nagsayaat kan kwaraw. Jay titiliwat, jay upa. Nagkutong matan. Jay mo't dakdakulan tadwa kami kinitatam abadong agsida. Sige, gaputa maasya kada kayaw. Mang tiliwak iti mas dakdakal amanaw. Kasta ay, agyaman ang akwaraw. Kunakit ang manang ngaasi ka talaga. Inteng, madanaganag. Tapay mo't. Ay, umay to ka di manen dumawat ni pare Badong iti kanan da bagas. Sapay may ibusan jay bagas ta. Ay, bay amlat ta ka di. May mati tumulong iti pada ataaw. Kasanungay, no kanayon mo't tanti umay da pa nagdawat. Ay, saan? Kinasaritak ti kumparek a kontraktor. Alaan nanto ni pare Badong at trabahador na. Ay, nasaya at ano kasta? Una, narigat, no, dawat ta muna. Addan trabaho ni Mari Tuyang, Maray. Ay, addan? Wan, inserrak ko iti trabaho. Iso ang makitam to aglinis-linis dito igid di kalsada. Ay, nasaya at mo't ano kasta, Maray. Tinulungak ta narigat mo't no jay lagdaw-daw at aramiden da. Ay, katuwan Addan trabaho ni Kabadong, adda mo't ang trabaho ni Mari Tuyang. Ay, urayak lang na bang aran, Marikwanang. Uray siyak, naragsakak, taddan trabaho da adwa. Agtal na damot siguron at dumawat dawat iti kompormila ditan. Nagmayat ti trabaho ni Tata Badong angkay. Katwa na. Day tati mayat. Nakita ki Jay Ilay. Ang apay ngay, saan mo ito na pumampansain? Baka nakalipat siguro. Wano, hindi ka nakita? Anya di nakita. Nagsabat kami nga raw. Anda nga ta ar-arap na wano, di naka na big bag. Nakita na ka talaga. Talaga lang nga di nakita pansinan. Nagbalbaliw mo ni Tata Badong, itatadang trabaho na. Ala, agtrabaho kayo. No saan kayo agtrabaho, i-report kayo, ije kangatwan. Ay, saan mo Maray,
Kastoy gayam ti trabahom ita, para manmandar. Ayun maray. Apay, anya ti panagkunayaw, para linis aklaan. Ha! Siyak ti para mandar. Ay, isumot lagayam anak kalablab baga dagiti kukob. Kan negative dog. Kuko kada iti para linis dagito'y kukok, maray. Kuko, tibak nang aparato do iti rombang nga aramidan dagiti babaunan na. Wala, mala, aglinis kayo ijay abanda. Walisan yaw, darasin yaw. Won, dita. Agasam day tapa nang ibabaon mo kadakwada, maray. Ay! Awan ti aglinong linaw. Uminom ka na lang, madam. Ay, sana mabalay. Madampay gayam ti awag daken ka, maray. Ay na, sa balikan at talaga. Nag-level up kan. Ay! Of course! Naipromote adagos ni Marituyang, maray. Ay, isumot lagayam apara babaon latan. Idilimabas ni Tetersina, nay, nagngatumotan ti ulonan. Aya, Saan pa yan adi Tetersina ti paggatangan na? sa dinungay. Ije dakala kantina. Ay, talaga nga ron ang nagbalbaliwan no kasta. Naka-shoulder bag pa'y alimabas. Ah, madam nga ron ti awag daken kwa na itan. Ay, kasta gayam ti ugali day jay ako marita. Saan natan nga am mo? No kasta nga da kwarta na. Win nga ron idi pasaray awananda. Kat inal daw nga umay da dumawat iti kananda. Ngam ita ta isudan ti addaan. Saan dan nga am mo da tao. Ay kat baybay amon maray. Tinapatag natulungan ta ida makalungaw iti kinarigat ti panagbiagda. Paribadong! Woo! Paribadong! Naa. Ay, apay, tulangan ni Paribadong. Tadi na pulos talyawanan. Hay? Woo! Ay, talaga adi na kan am mo dayjay akong parem. Iso baybay amon. Di nakama mo? Kano manipod pa di panawon ti gubat kit agkumpare kami. Di nakatamaman. Oh? Kasta nga ro, dagiti nakaraman iti basit lang alungaw iti panagbiag. Mga no, dinak nangag. Oh. Agpadpada da nga ro ka ni Marituyang. Apay, kasta ni Marituyang? Saan apo mampansin? Saan na kami muten nga mo ka ni Marikuanang? Nagbalbaliw da nga ro din adwa? Iso baybay amon. Anya nga iti maaramidan ta, no saan da tayo muten nga mo at imulong kadakwada, idi panawan nga agrigrigat da. Anya itayan ti katgatangam, Jane. Shampoo, kagawad. Aywan anya. Aguray, tagaw atak ti katgatangam a shampoo. Pudno gayam ti inistorya ni Madam mi Atuyang. Anya ti inistoryana ken ka, tagkatawa ka. Jak ibagbaga kagawad. Ibagam mo tin atap na mo. Anya kanidan kaya? Inistorya na kada kami, anangisit ka no ti kilikilin. Anya, ay unay mo tin, tamasapol na pa yung istoryaan day ta kada kayaw. Kat no nagado kami anang istoryaan na kagawad. Kalpasan at tinulungak. Kasta ti aramidan na kanyak. Ay, tinulungan aya kagawad. Kano siya kinangisarakan ko anay ti trabaho. Ay, kasta gayam. Apay ngay anagmadimat dagiti istoryaan na may papan kada kayo kin ni Kapitana. Jakman ammo ti ugali day di ako marimay. Nagmaday at talaga. Ay nakagawad. Adupay dagiti inis istoryaan na kada kami. Saan la aday ta kinangisit ti kilikilin. No istoryaan na anangisit ti kilikilim. Anyamot ngay nga rutis istoryaan na maipapan kanyak. Makita kladay jay at tuyang Ay.
Agngar-ngaryot ka mutan, maray. Ay, wala. Ay, makitak to lang, Sa bagay, sinumot nga iti saan ang makaungat. Kalpasan na tulungam, idi nakalungaw iti panagbiag na. Tila istoryaan na mutan kadag iti tao. Maipungot-pungot ko day jay ko naktumot. Ha! Ipungot ka! Ayan na nga, itay sweldo ba daw? Sweldo nga. Na, kano nagsweldo kan? Ayan na, Ay awanin na. nangipanam. Intayak iti sugal kit awanayin. Nabak. Unay kamutan. Apay nga insugal mo amain. Kit sigangay. Ayan na ngay madyasuldam. Anda kanyak. Makitam day ka kwarta. Nagadon. Nangalami ti dayta. Saan ka nagtagtagaray? Nangalami ti dayta ko na. Kwartatan day to iba daw. Kwartatan? Katuan. Adong ti kwartata. Uray agkuy-kuyakoy talaktan ngagmalmalam. Tais istorya ni Nana Tuyang may papankan ka antay. Ngay, anya ngay dayta. Nangag ko ngay bagbagana. Asaan kamat kanon nga digdigaws. Na, Agpadpada kayo kano kiniangkal. istoryaan na ti kasta? Unantay, nalawagan ang ngagkaw. Na, manaw asalup ti bagas ti inted ko kadakwada. Idi awan apulos ti kananda. Ita, perperjan na kon. Imbagak lang tinangag ko antay. Ay, nasaya at matanangag mo, kwarog. Ha, amok mat itan, no anya ti aramidan. Ha, imposible mat asaan ka lumabas dito balay. Ay, lumabas ka laang, ay makitam. Ha, Sino ti padpadaan ang banhang? ay dayjay man atuyang. Agasam, tila istoryaan na di tarwar. Istoryaan na di kag digdigos akas kanya? Ngay, amumot gayam day tangay naramid na. Kasta ba't asigod na di ako marim? Ket ita, makaungat kan. Padpadaanak nga rod, lumabas dito balay. Ay baybay amon. Agpulon tao dagiti kakasta at tao. Ay marwam, no baybayak. Ay, istresim lang ti bagim nga agungat. Baybay amon. Da, may santo nga aldaw akasapulan na di mo matultulungan nun. Ay, jak tumot inaam-amon Nay, tatabataw. Apay ang nakadumog ka na magmag na. Ay saan ka ba ngagdamag-damag ko arag? Naungat ka ba yan? Agdamdamag aklang, mate. Sigud mo't asan ka ang nakadumog no magnaka. No magnaka iday, uray mula ipukpukaw ang nagswildukan. Awanin ti pukaw ko ita ko arag. Saan kayo pa'y siguro ang nagswilduan niya? Awanin ti trabaho ko arag. Ha? Ay, awanay. Nay, apay ngay. Awanay. Nagrungab ka magkain. Apay nga awanin trabaho. Nagikat ka kaday. Wanaw, inikat da ka. Awanay. Awanin, inikatan ni Paribadong iti trabaho na. Ha? Apay nga ang kail. Nagmayat ti trabaho na ejay ili iday. Ay, kasanaw. No, agsusugal mo't ka no ti aramidan da. Adu mo't ti panaglangan na. Sugal mo't aramidan na imbis nga agtrabaho. Awan Sayang ang around. Ay, talaga asayang. Iso nga ita. Awan manin, ti trabaho na. Isumot laga man nakadumog, hindi nagsabat kamay. Imbag ta dinak pa'y nadumpar. Inikat da ni Marituyang iti trabaho, maray. Hindi, apay ngay. Anya tinapasama. Kasanaw, kinisayan na ti sweldo dagiti trabahador abambantayan na. Kaya't mo asawan. Kinupit na dagiti daddo maasweldo da. Well, kasta ti damag kaw. Kasano ngayon ni Marituyang. Adda di tabalay da Mabain arunwar.
Taisulangan ti pag-iistorya ang dagiti taktao. Ay, nagpulo, nagpaiso. Kasta ka ti ibagbaga ni Intay. Duwadan kan ni kabadaw nga awan trabaho na. Kaasi damat. Ay, di dalaangan umas-asidag ka na kami kan ni Intay. Ay, oray siyak mo ta. Pulos asaan ko ida tulungan. Kalpasan a dinadaulan nak. Ay, pulos adya akong tulungan. Ang Maray, kaasimat ni Marito yang anak katugaw ijerwar ti balayda. Awan baby ang kukunkwana. Ay, maasya nakmutan kan kuana. Ay, mabit lang, Maray, tapaya-payak. Ay, saan? Amangan umay ditoy. Nay, umayan na talaga, Maray. Imay mo tadagos. Ay, awat siguro maisa ang dan. Wan siguro urayan ta Denggentan no anya ti ibagana. Kuko Maray. Pakawanan dak. Agpakpakawan ka mo tadagos yan, Maray. Anya ti inaramid mo abasaol. Mas da awak man, Marito yan. Kaano pinirpir dyan kayo, iday? Anya pay. Saan kayo nga am mo idi ado ti kwarta? Hanggang itataawanan kwarta bikin ni badong kaw. Di na kami amamaw. Katanya ita. Ala, bayam nga ituloy na ti ibagana, Marikwanan. Ay, katulungan na kami kumamanan na. Naamiris ka ngawan sa bali ang mabalin ko nga asikgan. Nusan na kayo ako kumaray. Ay. Anya ti makunam, Maray? Mabit lang man Marituyang. Tagtong-tong kami kan ni Maribanang. Maray. Anday ta. Nagtungtong kami. Ibagamon aja nagtungtungan ta, Maribanang. Marito yan. Nagtungtungan may atulungan da ka. Ako mari da kakot nga rod. Katsapay kumaa. Tasaan na kaming tumanan apir dyan. Ay, nagyaman ako kumaray. Ang bali na kun anasaya at ako mariyaw. Ikarik day ta kada kayaw. Ay, thank you. Ay. Ay, nanatoyang. Adaman, when no awan kwartam, talyawam lata, dagitik ko kumaray. Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Anything. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Anything. Badam, di mo pa'y matinarimaan da ito'y agtad-tad ako sina. Awan materialis ka. Anya nga awan kat napan ka bimulod kin ni Kapitan. Di mo mat inususar. Ay, gaya man niya. Mala, bayam, tatarimaan nagtaw, inton masangap. Di mo pa'y inlan sa dayta matintin nag-atawa. Tarimaan nagto amin dagita, inton masangap. Masangaw, masadut ka laang. Apay ayang aming apurado ka. No kayat mo disikan timang tarimaan. Na, kasano ngay no alaanan ni Kapitan dagiti binulod mo agamit na. Ay, rumwara man gayam. Tamapanak man manan bumulod ka ni parintay. Tanya man ng tibulodam. Bagas. Tawan pulos bagastan. Pare, good afternoon. Ay, kastamot kan ka, pare. Sige, lumabas ka lang dito'y balay.
Ay, sanak lang ang lumabas, pare. Umayak man, bumulaw. Bumulod ka manan. Nanyakit yung kumpare ko na ya. Ananusan na ka diya pampabuludan, pare. Kat no di mo pa insubsublay, iragadi a binulod mo. Isojak matartarimaan, di pag masitasan ni Banang. Di mo insubli. Ay, umay kunto isubli, pare. Saan ka kadiya madanagan? Saan amapukaw, dayay? Anya nga, ti umay mo buludan. Bagas ko mati umay ko buludan, pare. Na, makan mati umay mo buludan. Huwag ko ma. Awang aminin pulos bagas may, kinituyang ka. Mabit lang. Inak mangala iti ipabulod ko kan ka Ay, aguray ka buta, pare. Dimpay mo dinamag no mano ti buludan. Mabalinan ti upat asopa. Anya? Ay, may sakaban ko mamit. Ay, Pare. nagadun ngay. Ewan ton ati bagas mi. Awan na ya. Nung ay kagudwa ka ban, pare. Ada. Upat la abasaw. Wano upat asopa. Nagadumot na ta buludan mo. Di mo tumot la sukatan. Sige, pare. Anayam nga rodan, 5 abasaw. Natagpanayon ka pa'y. Wen, pare. Inam abasaw, mabalin siguro. Saanan nga umay gumatgat ang itibagas dito tersinak nakabadong kan marituyang. Talaga saanan, taijay balay ti pagbulbuludan ni pari badong. Isumat lagayam Ay, nairwam ngamin kat ni pari badong apabpabuludan da. Isong agsubli-subli da itan abumulbulod. Isumat lagayam. Uray martilyo, lansa, kas kadaragadi ni Enteng. Buludan dalata. Aging gaita, saan dapay nga insubsublay? Kasta ti ugali da nga gasawa. Nalaing da abumulod. Ngam saan damot nga amo ti agisublay. Ay, basol mo't lang ni Enteng. Rinwam na ngamin ida. Nay, Mare, ni Mari tuyang Na, anya nga tati umay nagatangan. Anya ti umay mo gatangan, Mari tuyang. Adaya mo't igatang ko. No kasta, umay ka lang makichismes. Saan, Maribanang? Umayak bumulaw. Bumulod ka, itilakok. Ay, kasla imutang kamot laengan ano kasta. Umay ka umutang, Maray. Bumulaw. Sa balay, ti utang. Ay na, day tamanen, ti saan nyo apagkin naawatan. Tapno saanan nga umatindog ti saritaan, Marituyang. Damagak ngarot ka, noan niya ti umay mo buludaw. Buludak ajay bigaom. Taupak man jay bagas abinulod ni badung ko kin ni kapitan. Taay na. Nagadumot ti bato kin itana. Na, insultuan na kamin samat, Marituyang. Ay, ada kagayam dita Maribanang. Ay, baray. Na, itay paymat nga amom nga dak ditoy. Rumbang gayam nga inyarasaas ko ngayon bagakin ni Marikwana kanya. Hala, tapno awadan ti Rirey. Inakalaan jay bigao abulbuluda, Marituyang. Tapno agawid kan. Wen, taing kataupan jay bagas abinulod ni badong mo. Nga ado ti ita, ken batuna. Ay, wen, Marikwanang, kan Maribanang. Partakam nga raw, tanas kan ngagluto akon. Ay, disturbo kat ti panagtaep iti bagas. Imbes nga iluto lang takuman. Ay, kat gumatang kayo ngamin iti aramaten nyo. Saan kayo abumulbulod latan? Ay, unay mo tikas to yan. Puron sa bato na ito inluto makaninta. Ay, nasan kan nga reklamaw? Tanapan ko binulod jay maabutan abigao ni Marikwanang. Tapno mataepak day tabagas abinulod mo kin ni kapitan. Ay, nagsakitan tingipin ka ang makangal-ngal-ngal iti bataw. Si kalaan nga ya. Awan, madi ang pagbuludan iti bagas na iti kapitan. Kabat bato mo dyan pabulod na. Ken madimot apagbuludan iti bigao ni Marikwanang. Abot-abot mo jay bigao na. Ada pasahiros mo, Chip. Ayan na. Tangin eh. Kunamlan asino ang magnalakay. Ni tatabadong, Mike. Tatabadaw.
Aglukan ka, ha? Ay, sana ang aglugan, kuwaraw. Ngay, nya ti may aramidan ngay nga raw diti paradaan may tataba daw. Umay ko man buludan, dahi ta tricycle mo. Ay, di mo buludin na, pagpaspasadak. Ti tricycle ani chip ko arog ti buludin mo kaya na. Ha? Kasano kaya makapasada? No buludin mo dito kakaiso na tricycle ka, tataba daw. Adalag mapan ko alay, di ta bangkad. So, di mo ni paidam, tagkumpare kami may, kanyang kalmaw. Amok day ta. Kano iti ubing ka pa, ikat may sa ka dagiti nagaw-awer king ka. Kasta ka day? Wain, agsangit ka nga may, no ni Uncle Mau, ti mga awer king ka. Takasanaw, kit agsangit ka labasit iday, kadilan na kan. Unay mo't day tan. Siyak ni Tata Badong Mau, nakan-ano sa king ka iday. Isala-sala ka pa ya, tamno saan ka nga agsangit. Igat-gatangan ka pa iday, ti trak-trak Mau. Ha? Ay, sige nga raw tataba daw. Mabalin mo na buludan to'y tricycle ka. Agyaman na kwaro ka. Kaya namumpay. Ah. Kaya no siya pa ti parasok at titilampin Mau. Sige, buludan maun. At to'y titulbak Di kagdanag. Isublik mo lang nga dagaws. Kasuli na akto pa ya. Ah? Hala, inako na. Chip, isubli na nga ta di tricycle ma'am. Isubli na. Kat no nagsingpat gayam ni tataba daw. Ay, wanya. Isugam ti nang awer ken ka idibasit ka bay. Na anos magam day talakay. Ay, sad ka man ako manag na dito isang wanak ta maulaw ako araw. Problemado ak nga raw nanggal. Ay, adya ti problema aya. Saan ba't ngayon subli ni tataba dong ti binulod na tricycle ka? Ha? Impabulod mo ti tricycle mo? Kuna na mo ta mabiit lang. Angam na di mo't la sumangpatan. Ay, ewan na. Ay, isubli na iya dayjay. Saan? Ha? Ay, saan na mabalin na? Apay ngay asaan na nga isublay? Kaya manon nagamit ko ti binulod na. Awampay, uray may sa nagsubli. Nas ka nga isubli na jay tricycle ka, wangkail. Kasla, kala ubing. Agtalda ka man. Silpo ti biyag ko tayo jay tricycle ka. Na, Kat no ison ti asawak tayo jay. yay! Awan samat ni badong mo di tabalayaw, maray. Awan, maray, adda na panan na. Isaw, ti ur-urayak dito itirsinam. Ay kat malaman ano sumangpet. Sumangpet tumala siguro adagaws. Ta binulod na jay tricycle ni Kwarog ang nagluganan na. Day tricycle ni Kwarog, binulod na. Wun, maray. Apayakas lang nakigtot ka. Ang mga numalipatan na nga isublay. Nagpaspasagid kan sa maray. Napasagidan ka? Paspasagidan na, tadyak pa'y insublay jay bigaaw. Nasayat mo, tanakarik na ka. Apay nasken pa'y ayang nga isublik da jay abigaaw. Nay, apay ka ta saanan ngay. Binulod mo nga rod, di isublay. Isublik pa'y, kat abot-abot mal. Binulod mo. Di mo lang nga rodan isublay, uyawong pay. Ay, unay ka ti ugali mo. Isusong rudan tikas diya klase ti bigaw maray. Isublim kid din kanya. Tausarak pa'y day dyan. Awan na talaga. Saanin ngayon subli ni tataba dong ti tricycle ka. Kunak tumo nga mingking ka. Di mo ko mapinapabuludan ay. Awanan jay silpo ti biyag ka. Aglalate kan karag-karag ng silpo magam ti biyag mao, chay. Ha? Chip, ni tataba daw. Apay ngay, magnamatay. Ayan ngay ti tricycle ka. Saan mo nabirukan pa di tricycle mo, Kwaraw? Apay asan ngay, kukuwak day jay, binulod mo lang. Imbati ka, no jating nga, di kalsada. Nagbuntog, Mike. Apay ngay, inyawid mo kumamutlatan na. Yung kalahin na ni Jay, no kayan mo pa ya. Ay, sakla ko may pabulodan. Kunak tumo kang ka, Chip. Saan anasaya ta pabuludan ni tataba daw? Awanin jay silpo ti biyag ka. Nagtala ka, Chip. Makita na kadagiti chicks alumabas nga grungrungaab. Nakakahiya. Kasano apabuludan da ka, nukasta ka mag... Nay,
Ken nagbuntog mo nga ron, di tricycle ni Kuwaraw. Nungay alaan ti sa balay, di tricycle na iyan ang ibatya. Ay katalaan na lang jak mat kukwa. Ay sos, awan lat di kar aramidon si kabadong. Mala, nawan taramidam in kaisublen dagiti binulod mo agamit kin ni Kapitan. Anya man na binulod ko? Nalipata maun dagiti binulod mo a martilyaw, lansa, ken ragaday. Ay umay naalaay no kasapulan na. Ay unay mo data pa nagrarason maun. Masadutak man lang nga, mangisob-soble ka na kita. Ay banang dungaw. Ada tilot-lotom asidaan tayaw kada Kuwaraw. Ay, jak kayat jag luto. Apay ngay? Anong problema? Apay anak kami suka kasta? Jay ibagbagak alababo at tarimaanem. Aging gaita, di mo mat inas asikaso. Na, iso day tati panggurguraam kanyak dungo. Inka tarimaanen, tadyak makaluto. Ay sus, ay delikado no di ka makalutaw. Mabibisinan ako. Hindi pa ilang nga ibagbagakan ka. Ay, tarimaan na kong dungaw. Inaklaan na giti materialis ka. Uno usaret. Kas kumat lansa, martilyo, ken ragade. Ha! Oh. Kat no impabulod mo amin kan ni Parim Abadong. Ay, wun kaya man niya. Impabulod ko kayam. Insublinan uno saan. Ay, kabaw kan talaga. Ha? Awan pa'y insubsublina kadagiti binulod na. Ay, naglukon da jay. Nagalistaw a pinabuludak. Di na pa'y gayam insubli. Ingka alaanan, tatarimaanem ti lababo. No, kayat mo amangan ka inton madamdama. Narigati mabisinan. Isu ama padakon. Anya dagiti binulod ko king kaparay. Nakalipat kan. Sa gaysak nga ibagaken ka Malaparay, tagdengdeng nga. Lansa. Sa nga pulo alansa je binulod mo. Manyapay. Martilyo ken ragade. Kababay making ka, no jak isubli paray. Ay mabitlain, tayo nakalain. Mabitlain paray. Isublinan. Ay, paray. Binulod magayam di kumparik at taga ijay kabangibang a barangay. Malagip ko paray. Aja, nagadayon da ja. Kapay nga yung pabulod mo, kat saan mo ako kwa? Binulod na nga raw. So ano kayat mo amaala? Mapan ka ijay. Anya kamutin pare? Nasak pa'y ti mapan mangala? Ay, kadwa na. Kit ijay lang may. Nagbababawi ka nang ipapulod ka ka. Di mo asit ganyan, Tem. Bayangkay. Napudot ti ulo na. Diyak kami natarimaan di lababong ay patpatarimaan na. Ay katarimaan tan Diyak mo't lang makapasada tawan di tricycle ka. Kasano atarimaan ka katawan usaran? Ha? Ang mukaon. Saan ngayon subli ni tata ba daw? Kasano nga amo? Ang muka. Tadya tricycle ka kat di namot langin sublay. Saan natan nga ilutuan niya antim iti kanenta no di ta matarimaan di lababaw. Karigata mo ti gumatang iti baro agamit mawang kain. Di karigatan mo nga ron ti gumatang iti baro at tricycle maw. Ay, sana. Ikarigata ka mapanalaan ti tricycle ka nga imbati ni tata ba dong iti tenga ti kalsada. Ha? Kat pulo sa jakon pabuludan pa'y day di atahaaw. Nasaya at Mare, numadaman at artarimaan ni Kapitan ti lababo yaw. Makaungetak nga rod. Tanagbayag nga ibagbagakan ko nang di na inkaskaso. Aya, wen marikwanan. Kat jay impabulod na kan ni pari badong agamit na. Impabulod mat ni badong iti sa bale. Ay, anyan. Kat insubli ni Marito yang jay binulod na abigaom. Insubli na nga may namaray. Mas di makalmat kan imado dagiti abot na. Anya, ay di naman lainan na danmot. Awanin jakon mausar. Ay talaga asaanan kan saan mo ten makabulod kanyak ni Marito yang iti uray anya pa'y akayat na abuludan.
Wen di namot ngamin amo ti agisuble iti buludan na. Ay, inayadan mo ti mangan Ado mo ti inluto ni Antim akanenta. Ay, maragsakan ka ni Antay. Tati narimaan tati lababaw. Maritay! Ambong anda ka dito balayaw, amang mangan. Apay aya! Umayak ko mabumulot iti palanggana. Paglabaan ka nung ituyang ko, paray. Hindi mo papabuludan ang kay. Di na mo agi suplay. Di ka kayat apabuludan paray. Awan babain mo. Di mo amo ti agisuble. Kanya, ay agawid ang arudon, paray. Wen, nasa sayat pay. Tasaan da ka apabuludan. Anya nga'y, pinabuludan na ka ni Kapitan. Saan nga raw? Imbaga na pa yung awang kano, ti babaing ka. Uray ni Marikwanang, di nakmet pinabuludan. Jak kano ammo ti agisublay. Ay, awanin to yan. Saan datan na kaya tapabuludan dagiti ka aruba. Kan gagayam ta. Si kanto mga main. Apa basulin na ngay. Sika! Ay nanatoyang kentatabadong. Simple lang ang data. No anyaman ti binulod, rumbang nga isubli itinang buludan. Ala sige. Di naman tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdangan.